Duha ka opisyal sa barangay sa Dato ding Sinsuat, Maguindanao del Norte ang nakalingkawas dihang gi-ambush ang ilang sakyanan niadtong Martes. Nakalingkawas sa planong pagpatay ang duha ka opisyal sa barangay dihang gipaarakan ang ilang gisakyang pick-up truck sa barangay Taviran sa Dato ding Sinsuat, Maguindanao del Norte pasado alas 5 sa hapon adlaw Martes. Sa report sa DOS PNP, gimaneho ni Barangay Kagawad Nasrula Saban ang pick-up ug sakay sab niini si Ray Bermudez ang barangay secretary sa barangay Nakitan sa Dato ding Sinsuat, Maguindanao del Norte. Swerteng wala na igo sa mga bala ang mga biktima ug nahimo pa sa driver nga si Saban nga ipadagan og paspas ang sakyanan hangtod sa detachment sa mga sundalo sa barangay Bitu. Gikan Cotabato City ang mga biktima ug pauli na unta sa Dalikan 2 dihang giambush. Nakaiagom lamang og minor injuries ang mga biktima tungod sa nangabuak nga salamin sa sakyanan. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo o mga sospek sa pagpang-ambush.